Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Ecot TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Maghindot guys para kuan guys dito sa opisina. Maghindot ginagmay guys. Sa katong taga Matalo, magtimok ta kanunay niya aron makabot na to ang progress sa lungsod sa Matalo. Ato ba yung suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. Maghindot ta guys. Kuan daron September 12, 2021 at your service EcoPP di kalidad ng serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalo. May tumutong guys. Okay. Good luck and God bless to all.